This is your community station. In Iligan City, DXSR 106.7 megahertz. On your radio dial, a member of the KBP. Philippine Standard Time, 3 minutos sa di pa mag alas 4. DXSR, Scripture, Success and Salvation Radio, News, Update. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pizza 1 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang mahatod sa hanay sa balita karong orasa. Presidente Bongbong Marcos gipasalamatan ni Secretary Galvez tungod sa walay hunong nga suporta nini sa peace process. Gipasalamatan ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. si Presidente Ferdinand Marcos Jr. tungod sa iyang walay puas nga pagpakita og suporta sa peace process sa gobyerno aron makabot ang tinuod nga kalinaw sa nasod. Gihimo sa kalihim ang pamahayag dungan sa pagtambong nini sa gipahigayon nga ika-10 nga anibersaryo sa pagpirma sa Comprehensive Agreement on the Bangsang Moro sa Maguindanao del Norte. Gihatagan og katinawan ni Galvez nga importante ang pagbaton og Comprehensive Agreement on the Bangsang Moro. Kini sumala pa niya ang makatabang aron hingpit nang matapos ang dekadang pagpakig-away sa mga rebelde sa nasong rehiyon og hangtod karon aktibo paghihapon ang pipila nini. Gidapigan usab ni Galvez ang nahimong pamahayag sa presidente nga kon asa gisulti nini nga mahinungdanon ang pagbaton og kalinaw alang sa maayong panginabuhi sa mga tao sa komunidad. Ang kalinaw usab sumala pa niya ang magmugna og mas daghang mga trabaho og oportunidad. Inyo nabati ang hanay sa balita karong orasa. Tangi ang mosunod nga tulumanon panikay-sikay sa kabuntagon. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong Kabisaya Nonay B. Temporaryong manamilit og mingon. May buntag Iligan. DXSR, Scripture, Success and Salvation Radio, News, Update. Mga KSR, mga Kabisaya, maayong adlaw. Ang DXSR Scripture Radio 106.7 MHz sa inyong FM dial. Sa Angkor Broadcasting Corporation, mutanyag kaniyo sa tulumanon, panikay-sikay sa kabuntagon. Panikay-sikay sa kabuntagon. Usa ka tulumanon nga mudasig kaninyo sa pagpabangon nining sayong takna sa kabuntagon. Inubadan sa madasigong pagpaambit sa mga bulawanong pulong sa Ginoo. Panikay-sikay sa kabuntagon. Og karon ania ang inyong alagad. Mga KSR, mga Kabisaya, may buntag, welcome na welcome sa atong panag-uban sa tulumanon. Panikay-sikay sa kabuntagon nining adlaw Miyerkules, pinakaunang adlaw ning buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong Kabisaya sa kahanginan Nonay B, ang mudapit umudasig na usab kaniyong tanan sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. O naton daygon o pasalamatan ang atulabaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og lain nga kahigayunan usa ka pribilehiyo na usab aron kita pribilehiyo na pud ba aron kita makapakita makahimo sa mga gimbaton nga diin mahimuot ang atong labaw nga makagahom. Ato bitawng may baluan nga ang giingon sa balaang kasulatan nga manginabuhi tay babaw ning kalibutan na walay laing katuyuan paghimaya ra gyud sa tulabaw nga makagahom. Daghan sa mga tawo nga wala pa nakakaplag niini. Sumuna nga ato ning ambit kay aron nga ang uban nga wala masayod sa aron nga sa diha nga mga wata ning kalibutan ha naay mga butang di ay nga kinala tumasayran. Dili lang kay mag-focus ta sa atong kaugalingon kay gihimo ta sa Dios dili man para sa atong kaugalingon, gihimo ta sa Dios alang man sa iyang kahimayaan. Kung dili ka mo tuon ini imuhara na kay wa na ra bay panahon nga mobalik ta ning kalibutan ha kas ara ta moagi. So mingon ta nga salamat kay Ginoo nining taknas kabuntagon nga imong gihatag kanamo
usa ka challenge na usab imo kaming gilugwayan og laing adlaw unya gibabangon ninintak na sa kabuntagon gitagaan og igong kusog. So walay lain nga daygon, walay lain nga himayaon ato ibalik ngadto kaniya ang dungog himaya ni Ginoong Hesus Kristo. Ana ba? So, may buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw. Sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan atong 44 ka mga barangay kapitanes. Gatusan ka mga barangay kagawas sa naman CBS o Tanamatanos ug sa mga mag-uma. Nga na karon sa nagkalain-laing dapit sa atong kabukiran. Kumusta man mo dihan tanan? Hinaot ka namo sa may pagbangon kay medyo kagahapon ni ulan o unya malipayon ang ato mga suki labi na sa mga mag-uma nga wala ang gisaligan maura gyud ang pagpananom og mga lagot mo diya sa bukirang bahin. So munang salamat kayo o salamat mapasalamaton sila sa ulan nga gihatag sa atong labaw nga makagam kay aron nga mabuhi ang mga gipananom. Sa di pa ka mamanugway sa inyo mga kayupan panalangini or kanang pagpasalamat sa atong labaw nga makagahom sa di ba kamo muhimo sa mga gimbuhaton karong adlaw. Lakip na ang mga lumulop vidaples kabay-bayunan sa atong mahigala nga mga mananagat nga milawd karabutaga may paglawig sa kadagatan. Bisan diha sa atong mga kamerkaduhan, tanang mga tinderog tinderag utanon, mga tinderog tinderag prutas, mga labasirag labasero, mga tinderog tinderag karne, halamay pagpandisplay sa mga baligya karabutaga na diha katikaw-tikaw sa merkado si Sister Vanji o si Brad Bobby Mutilya nga sayo kay ni bangon iya gipaningot na si Bobby kinagod kay galinya iya mamalitay og lubi bitaw. May buntang ninyo din ha og sa ato maginsakpan sa kapulisan mga kasundaluhan. Good morning kaninyo mga estudyante, mga magtutudlos mga pribado, mga pampublikong nga tunghaan. Medyo pahuway sila kahit taas-taas lang pahuway niya karon labi na karon kay pizza uno man Labor Day. So pahulay relax. Good morning kaninyo diha nga nag-relax bisan pa sa ato ang mga suking tigpaminaw sa nagkalain-laing dapit kay dili lang man sa Pilipinas, dili lang po dinhi sa Dakbayan Siligan, lakip na sa to mga silingang mga probinsya, diha sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, diha sa Bohol, Siquijor, diha sa Lanao del Norte ug Lanao del Sur. Good morning kaninyo diha sa ato mga kaigsunan Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ug sa ato mga kaigsunang insik Hotsaki, bisan pa og kanang dunay gihimo nga dili maayo diha sa West Philippines ang ato mga insik, pero sige lang, kumbate ra gyapon manang arangkada gyapon. Kumbate gyapon ta. So mayong buntag atong gipanibaya karabutaga si Madam Esther Datuon nga wa gyud pakapobre, si Ma'am Claire Catherine Hoswinibria nanukad diha sa Tacob, Kauswagan, Lanao del Norte, og si Ma'am Rizal Opima nga nanukad diha sa Amerika siyempre, og si Sir Jeffrey. Good morning kaninyo dinha unya Deres Pilipinas. Good morning niya diha sa Amerika may hapon bitaw. May buntag po ni Brad Mike Dimisilio og ni Madam Emilita Dimisilio diha sa Kiwalan, og ni Milka og ni Mikey. Belated happy birthday ni Milka. Okay, dayon si Pastor Paul Montillas diha sa Seldan Village og si Ma'am Bibi nga nanikay-sikay ni Pastor Eugene Sam. Sila si Pastor Rod Arlis Harmin, ni Ma'am Vivian. Kumusta man mo diha? Og ni Pastor Carl Escudero og ni Ma'am Ging. Good morning po ni Ma'am Maribel Marceliana. Sa mga Tungson family diha sa Seldan. Tanan diha sila si Brad Jerome Bangkiao sa mga Bangkiao family, og sila si basta kay na diha tanan. O may buntag po dire sa RBBC compound, sila si Ma'am Jerabaya, mga Rabaya family, sila si Ma'am Yen. Good morning kaninyo din ha. Di man ni sila mahilig og kape. Og sila si Brother Gerson, may buntag po, og ni Brother Reinhardt sa ilang taksa ka mga pamilya. Maayong pagpanikay-sikay kay siyempre manikay-sikay mangita ning taknas kabuntagon. Unya gawas sa pagpanikay-sikay gikan sa atong pagkatulog, pagbangon,
mo timbak kuwas ta sa atong tagsa-tagsa ka mga kahigdaanan. May buntag netod kang Pastor Kelvin Casquejo Diaz Linamon o ni Madam Maria Ana iyang kapikas kinabuhis tibok niyang banay diya sa Linamon Lanao del Norte. Diha po sa Kaswangan des Bacolod Maigo Kulambugan tanang mga dapit diha sa Misamis Occidental diha sa Clarin diha sa Tulila kang Joel Tagalogin Quaresma nga naa diya sa Gango. Good morning nimo diya Joel. O diya maayong buntag pod diya sa mga taga Oroqueta, diya sa Jimenez, diya sa Panaon, diya sa Lupisay na. Maayong pagpaminaw. O tayo pa kayo ta. Maayong pagpaminaw po day kang Azriel Janier. Og ni Ares ugaw-ugaw may mutay ni mo da meet og sa tanang mga suki basta kita na mga suki kutob sa mabot atong Sibya way gipili tanan naminaw gikan sa pinakalabing bata hangtod nas pinakalabing tiguang way ngipoy bagang nila ni Pastor Ricky Belmonte diya sa Dalipuga og ni iyang pamilya ni Madam Irene og may buntag pod ni Pastor Joel Ali og ni Ma'am Jane. Good morning pod kang Dodong og ni Celine Pasko diha sa Kalubihon og basta kay tanan og basta kay tanan lagi way gipili tanang nanikay sikay karabutaga good morning kaninyon tanan kay di ta maglangan. Direta sa ato pagatunan karon nga buntag kining kabahin sa unsay kamaturan tungod kay daghan man god di man gud nato kuano may buntag ni arkada day si Madam Esther Datuon nga nanukad dias Bacolod tepawa ko kita si Madam Esther Datuon nga gikan pa kaniya to wagi pagkapobre nanukan ni gikas Bacolod o regards lang diha ni naba si kuan diha si sa batoy ngala to bata nakalimot ko Manghudi Buknoy Dayos Buknoy at Thomas Barco na nakay man unya may buntag pod ni Sir Virgilio Tubio nanukan diha sa Barangay Santiago og si Brad Chamchampod og si Madam Imi des Barangay Santiago may buntag ninyo dihan tanan ni Charity Bordamonte og ni Jonafi Danzing Bitoon. Okay, salamat kayo mayong pagpanikay-sikay ninyo dihan tanan. Bueno, direta kay atong pagkatun-an karon naay mga pasangil kanang ilaha pasangil lang god. Pasangil lang ba nga walay kamaturan mo pasangil pero ang gamiton Biblia bitaw o dayon direta sa witness direta sa saksi gayod nga daghan mong ni akusar nga si Kristo nakasala pero wala bigitay mabasa di as Biblia gyud pero magamit lang sila ila lang yung balihon ba ilang tuison gamiton ang Biblia para lang alimbungan ang mga tao sumuna nga kita kinahanglan magmaigmat kay kining limbong naa man gid ni ang limbong manggod nanukad na gikan sa yawa mo nang limbong so muna nga unsa man gyud ang kamaturan dunay pangutana dinhi sa John chapter 18 verse number 38 ato ganing basahon ingon dinhi Pilate said unto him what is truth unsa may kamaturan. And when he had said this, he went out again unto Diyos. Sa human niya pangutana, migawas siya ngadto sa mga Hudiyo. Kay husay man ni. Unya, migawas siya ngadto sa mga Hudiyo, and said unto them, ug siya misulti ngadto kanila, nga I find in him no fault at all. Bisan mismo gani si Pilato, siya mo'y saksi nga si Kristo walay sala. So, si Jesus walay sala. Mao na nga sa mga nagpasangil nga si Jesus nakasala, namakak, kaya di man gud sila mutuo nga si Jesus Kristo. Dios ba? Mao na nga ilang ingnon, kay mabuak man po ang ilahang doktrina, naman sa doktrina po nga gihuptan, mga tao kini nga nagpasangil kang Hesus Kristo nga si Kristo nakasala. Pero mismo si
si Pilato niingon siya nga walay nakaplagan diha kaniya nga bisan unsa nga sayop. Wala siya. Mismo ni witness si Poncio Pilato mabitaw na nga nanghinaw siya. Meaning bahina nanghunaw siya. Nga man ni istorya nga nanghunaw siya nga di siya manggilabot. Iyang gitugyan sa mga tao. Mahadlok siya ba nga siya maoy basulon sa mga tao unsa ba? So kining pangutana dinhi nga unsay kamaturan? Agig tubag sa paghisgot ni Hesus kamaturan sa bersikulo 37 ato mabasa dinhi kung atong iatras gamay. Ingod dinhi, Pilate therefore said unto him, Art thou a king then? Ikaw ba? Busa si Pilato miingon ngadto kaniya, nan, ikaw ba? Hari? Nan, ikaw usaba ka hari? Ingon ang si Pilate. Kung ato nailhan nga Poncio Pilato, di ba no? Mama nato nailhan Poncio Pilato. Ingon si Jesus mitubag, ikaw nagaingon nga ako usa ka hari. Murabag iyang gibalik ba nga to ni Pilato. Ikaw nagaingon nga ako sa kahari. Ngadto niini nga katuyuan ako gihimugso. Ingon si Jesus, ako gihimugso og tungod ini nga hinungdan mianhi ako sa kalibutan. Aron ako gayod magpamatuod ngadto sa kamaturan. Ang matag usa nga iya sa kamaturan nagapaminaw sa akong tingog. Mao nang ang title sa atong paghisgutan karon, kamatuoran, nga niingon dinhi sa 38. Kay pag ingon ni Kristo nga aron ako gayod magpamatuod ngadto sa kamaturan. Ang matag usa nga iya sa kamaturan nagapaminaw sa akong tingog. Mo nang niingon si Pontius Pilate, said unto him, what is truth? Di ba no? So, si Pilato mitubag sa rhetorical kaayo uban ang pagbiay-biay. Kay nining bahina manggod, biay manggod. Kumbinsido siya nga walay tubag sa pangutana. Ang iyang tubag nagpamatuod nga dili siya kauban niadtong gihatag sa amahan ang anak. Wala siya diha. Wa man sa kasayuran. Ang matag usa nga iya sa kamaturan nagapaminaw sa akong tingog. Mo nang sa bersikulo 37, di ba niingon si Jesus? Nagapaminaw sa akong tingog. Giklaro ni John, kay ang writer ni si John man, giklaro ni John nga si Jesus dili sadaan sa bisan unsa nga sala o krimen. Busa kato mga nagpasangil nga si Kristo sadaan, si Jesus sadaan, undangin na kay wa may mahimo gyud. Kay di gina mulutaw, di gid mo kapamatuod na. Ang kuna na lang nga tawo ta nga binuhat sa Dios. Mora na magpaubos ta. May buntag ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria nanuka diya sa Takob, Kauswagan. Okay, salamat kayo nimo diha ma'am og sa imuhang pamilya. Nanganganan ni kay si kay nausab karong buntaga. So dinhi giklaro ni John nga si Jesus dili sadaan sa bisan unsa nga sala o krimen sa ingon nga nagpakita sa grabe nga inhustisya og sa pagkasad-an sa mga Hudiyo o mga Romano nga mipatay kaniya. Ay, mani ha? Romano ni, Roman Empire ni. Interesado gayod si Pilato nga dili kini dula sa mga pulong. Siya usa ka intelihente nga tao. Si Pilato. Nahibaluan ni Pilato nga walay sala si Jesus. Mabitaw nga nigawas siya. Kini usa ka lawom kaayo nga pangutana apan wala siya nagpabilin lang sa tubag. The Bible shows us the answer is Jesus Christ is truth. Di ba? Gisultian na ta nga ang Biblia, ang pulong sa Dios, gisultian ta, kaya nakabasa man ta, nga ang kamatuoran mao si Jesus. Kay gani, iya namang gisulti sa John
14 verse number 6. Jesus said unto him, I am the way, the truth. So ang kamaturan mo si Jesus Kristo, di ba? Sa pangutana ni Pontius Pilate nga what is truth? Unsa kamaturan? So ang Biblia na naitubag. So muna nga ang kamaturan mo si Jesus. Unsa pa may kamaturan? Dili ang simbahan may kamaturan. Unsa may di ay gihimo sa simbahan. Ang simbahan nga ihak ang Kristo, naminaw niya. Simbahan, kanang simbahan manggod, sa ato manggong mga panghunahuna, building o religion. Pero ang Biblia naghatag og definition nga ang simbahan or mga tao nga gilangkuban sa mga ni dawat ba ni Jesus Kristo kinasing-kasing katong mga naghinulsol. Unsa may gihimo gud nila ni Peter, nila ni Mark, nila ni Matthew, kinsa man na sila? Si Luke, kinsa man na sila? Labi na kang Apostol Pablo, kinsa man na, di ba no? So makita na to og kinsa na ang gipadayag diha nga church. Jerome Bangkiao, may buntag Brother Nonoy og sa tanang tigpaminaw. Salamat nimo diha Rom og may buntag po nimo diha og sa imuhang pamilya. Kami nagaampo sa inyuhang bitaw kita inampo ay manguntagod. Anak ra magina mo man ay trabaho gyud sa mga Kristohanon. Iampo magani ng dili pa Kristohanon kanang wa pa relasyon ni Kristo kana atong mga parente atong ginang iampo sila nga makaambit pud sila sa ato ang nakuha ba. Makaamgo pud sila sa atong naamguhan. Ana bitaw? Kana bang makasulod pud sila sa kamaturan nga sama sa atong nasudlan nga kamaturan. Kinsay kamaturan? Si Jesus Kristo. Ingon sa John 14:6. Di ba no? Nana ang tubag. Dili ta magpabilin sa pangutana lang kay ang Biblia nanay tubag. Muna nga ang biblical definition di kita mawaan kay naaman ni. So sa mga nagpasangil nga si Jesus nakasala, dili na tinuod. May muhatag-tag konklusyon nga di na tinuod tungod kay mismo si Pontius Pilate. Si Pilate niingon man siya nga wa siya nakita nga bisan unsa nga sayop. Ug nganong magpabilin man ta sa gi-insert sa atong unahuna nga iya sayawa nga si Kristo na sayop. Si Kristo nakasala, si Kristo na makak. Maimuntag ni Ma'am Rizelo Pima o regards lang po diya kang Sir Jeffrey diya sa Amerika niya iyang pamilya na Ades Tambakan. Okay. So, salamat kayo ni mo diya, ma'am. So, morning niya, giingon ni Jesus, ako mao ang dalan. Wala siya magtudlo nga ang dalan. Wala siya magtudlo ba nga mao kadto ang dalan. Kung dili, niingon siya nga, ako mao ang dalan. Di ba no? Maklaro ni mo sa hanay ba? Ang hanay nga pulong bitaw? Kini bang grammar ba? Di ba? May balaan na to. Niingon siya, I am the way. Wala siya nagtudlo og kadto o nagtudlo og bisan unsa nga dalan. Siya ang dalan. Ang kamaturan. Wa po siya nagtudlo nga, mote kamaturan. Dito ang kamaturan. Wala. Siya mismo ang kamaturan. Siya pod mismo ang kinabuhi. Og ang kinabuhi, walay tao nga nagaadto sa amahan apan pinagi kanako. Bisag unsaon natog pangulipas nga moingon ta nga diretso ta sa amahan. Dili man kita kaadto sa amahan oy kung dili ta moagi sa anak. Si Kristo na biya ang namahayag. Si Kristo biya ang manluluwas. Unya maabot biyang panahon siya ra pod ang maghukom. Niya unsa man magpabilin ta nga sa ato mga pagtulunan nga musuki nga maingon si Kristo dili Dios, si Kristo dili tinuod, si Kristo na makak. Ang Biblia kumutuotan niya na nadalata sa lingla sa yawa. Dalaygon ang Dios sa iya ang kaayo dire kanato. Salamat nimo diha, ma'am. So si Jesus wala magsulti kanila mahitungod sa dalan. Ni siya motudlo kanila sa dalan. Wala gani niya sila gitultulan sa dalan. Kay siya miingon man nga siya mao ang dalan.
Si Jesus walay pagduwa-duwa. Mao na nga kinahanglang mutuo kita sa atong kasing-kasing. Importante ni, kasing-kasing. Og isugid sa atong baba nga si Jesus mao ang Ginoo, og nga siya nabanhaw gikan sa lubnganan. So natay mga paryente, natay mga higala atong i-appeal sa pagampo nga sila pod mudangat ni ini ba sa ato abang naamguhan. Di ba kita nakaamgo man sa diyang gisultian ta? Nakaamgo man ta? Unya nihimo tas paghinulsol tungod kay ato nakita nga nanginahanglan kita og manluluwas. Ato nakita nga usa ta ka makasasala. Ato nakita og ato ang naamguhan nga gipakamatyan kita mo'y gipakamatyan, ang atong kalag mo'y gipakamatyan ni Jesus. Di ba no? Neba nakaamgo ta? Nganong nahimo man tang Kristohanon tungod kay nakaamgo man ta. Mo nang genuine katong mga Kristohanon nga nidawat, dili kay Kristohanon lang pero gasalig sa tradisyon nga gitudlo sa tao. Kining biblical tradition. God's word, John 17:17 ingon nila, dili angay tuhuan ng Biblia. Asa man ta mo tuo? Asa ta mo tuo? John 17 verse 17 nagpakita din ni, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Balaana sila, pinagi sa imong kamaturan. Balaana sila. Di ba? Ang sila nagulagway, sila nga mituo or sila nga gilangkuban sa pulong. Balaan na sila. Pinagi sa imong pulong. Kasi may balaan na to. Kung wala pa ang pulong, ang imong pulong kamaturan, asa man ta nagkuha og sukaranan sa ato ang pagtuo, unsa may gitudlo di ay sa ato ang kasimbahanan, unsa may gitudlo. So, kung dili ta mo tuog Biblia, unsa may ato itudlo? Di ba no? Asa man nagsukad imong gitudlo? Kay si Kristo niingon man dinhi, balaan na sila pinagi sa imong pulong. Balaan na sila pinagi sa imong kamaturan. Si Kristo raman ang kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Abi nimo, kana mo ingon ba nga kining Biblia dili ni si Kristo? Kung tanaw na to sa John chapter 1 verse number 1. Walay lain nga pulong kay ang kauban sa Dios sa sinugdanan sa Genesis 1:1, gimugna ni ang kalibutan ug ang tanang butang lakip ang tao. Naa ang Trinidad, ang presensya sa Trinidad. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Daghan kayo sa mga tao nga dili mo tuo nga ang pulong mao si Jesus Kristo. Kay wala may laing pulong nga nagpakatao. Si Jesus man. Unya, ang pangalan ni Jesus dito sa langit, mao man ang pulong, ang iyang ngalan ang pulong. Dinis kalibutan na iyang pangalan, Jesus. Walay apelido. Kay sa iyang panahon, wala may apelido ang mga tao. Ang iyang pagkakristo, iyan ang titulo. Unsa may sulti sa balaang kasulatan may tungod kang Kristo di ay. John chapter 5 verse number 7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word. Diba? The Father, the Word, and the Holy Ghost. So, ang pangalan ni Kristo dito sa langit, the Word. Ang pangalan niya din sa yuta, Jesus. Ang Biblia may nagsulti. So, asa man tamo tuo? Din sa Biblia nga hanay kayo or diha tamo tuo sa mga sulti-sulti sa mga tao, nagpasangil pagyod nga si Kristo nakasala. Grabe ang limbong siyawa, no? Ang balikan na to ang John 17 verse 17. Kanang giingon dinhi, balaan na sila
balaan na sila pinagi sa imong kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Si Kristo nagsulti. Ang pagkabalaan natuman pinagi sa kamaturan. Nga mao ang pagpadayag nga gihatag sa anak, mahitungod sa tanan nga gisugo sa amahan ngadto kaniya. Nga ipahibalo og karon ania na sa kasulatan nga gibilin sa mga apostoles. Ang pagbalaan nagpasabot sa paglain alang sa sagrado nga paggamit. Consecrate. Pagbalaan, putli. Ang Biblia, pulong sa Dios. O ang uban nga mga tao, niingon sila nga ang Biblia, dili pulong sa Dios. Ilahan ng mga pangagpas. Mga sakop na sa evolutionista. Mga sakop sa evolutionista na sila kay gusto nila nga ang Biblia muhaom sa ilang mga pangagpas. Dili mao. Dili nato malingla ang Dios. Nagpabilin sa Kristohanon. Kini ha? Ang pulong sa Dios, ang Biblia, pulong sa Dios. Nagpabilin sa Kristohanon nga pagkamatarong. Kinahanglan kita nga mukaon sa iyang pulong aron makabaton sa kamaturan. Si Jesus Kristo atong Pangulo. Nagpalain kanato gikan sa kalibutan. Ang pulong sa Dios mao lamang ang kamaturan. Kay human nga nidawat ni Kristo kanang gikural na taba, gikural. Di ba kabantay ta? Ang paraiso ba? Kung nato ang ihulagway ang paraiso. Ang paraiso, usa ka lugar nga gipuy-an sa katawhan sa Dios. Paraiso man to, gilain. Gisulod sa paraiso, katawhan sa Dios. Pero ang tao nga mogawa sa paraiso, mogawa sa kural, mo na to mga tao nga wala tinuod nag-ila kang Kristo, walay relasyon ba? So, miduyog sa buluhaton sa kalibutan. Experience mangguna na. Kay ako man ang kinabuhi. Kaniadto. So karon bisag naata sa kalibutan nga mga makasasala, kalibutan ba nga ang kalibutan dautan man gyud. Bisag naata sulod sa kalibutan pero gikural ta. Unsa may gigamit nga kural sa Dios ang ihang pulong. Gikural ta siyang pulong para di ta mulapas sa kural. Boundary ba? Boundary sa itong mga paggawi matag adlaw. Di ta mulapas ba? Mao nang naa. Bintaha gyud ang doon natay relasyon sa Ginoo kay naatay pulong nga atong gidaladala. Naipulong sa Dios mga atong gidaladala. Nga mao'y mutudlo kanato, mugiya kanato sa matag adlaw. Muhatag kanato og pahimangno. Nilapas ka. Diri ra kataman, ana. Kuyo-kuyo kag barkada katong palahubog. Ang pulong sa Ginoo mo'y muhatag kanato og pahimangno, di ba no? Pinagi sa balaang espiritu, God's Holy Spirit. Ingon din sa 1 John chapter, makita nato din chapter 5 verse 6. Ingon din ang pulong sa Ginoo. This is he that came by water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Maunay hulagway din sa pulong, kini mao siya nga mianhi pinagi sa tubig ug dugo. Mianhi siya pinagi sa tubig ug dugo. Bisan si Jesus Kristo dili pinagi sa tubig lamang, kundi pinagi sa tubig ug dugo. Dili mahimo nga tubig ra. Mamanay giingon sa Balaang Kasulatan, og ang Espiritu mao ang nagasaksi, kaya ang Espiritu kamatuoran. Ang tubig ug dugo naglangkob sa gawas. Tumong niini nga mao ang mga saksi kon kinsa si Jesus Kristo. Sila nagtumong sa baptismo ni Jesus sa tubig ug kamatayon sa dugo. Mao na siya. Dugo ug tubig.
kay nagpaagas man sa siyang hamili nga dugo, unya nagpabautismo po siya sa literal nga water baptism. Si John nakigbatok sa dualism, sa mini nga mga magtutudlo kinsa mipahayag nga ang Kristo Espiritu, mibiya sa tao nga si Jesus. Wala pa ang iyang kamatayon sa krus. Si John misulat aron ipakita nga ang Dios naghatag og pagpamatuod sa pagka-Dios ni Jesus pinaagi sa iyang baptismo og kamatayon. Di ba no? Mo na mabasa nato sa John chapter 16. Na ay mga nagtudlo nga ang Book of John dili daw angay basahon kay bakak daw kuno kini. Pero ako nakita dinhi sa Book of John, tanang sinulat ni John, lig-on kaayong basihanan, lig-on kaayong klaro ba kayo og tataw ang pagka-Dios ni Kristo. Walay lain. Mo nang moingon day sila nga dili angay basahon ang Book of John. Nara di ay. Kinsa may nagdili. Siyempre ang yawa ra gyud ang nagdili. So ang mga tao gigamit lang gihapon sa yawa kay kini kita man kung mga tao natay pagpili, no? Narana sa ato akong mudawat ta og kanang sayop, nar sa ato akong mudawat ta og kamaturan. Kung mudawat ta kamaturan mo ning basa ta ni. Didawat man tas kamaturan. Kato mga didawat og sayop, basa tuod silang Biblia pero ilang tuis-tuison. Unta mo gamay sila laing libro, dili Biblia. Mo ingon sila nga si Kristo dili Dios, unya nagamit man sila Biblia lagi. Di ba no? Nya ingon pa gyud nga dili pabasa ang book of John. Tanang sinulat ni John, lakip ang Revelation, dili pabasa. Ay, di ta makahibalo so maabot nga mga panghitabo kung di ta mabasa sa Book of Revelation. Kinaara ba diya gipadayag tanan? Muna ingon din sa John 16 verse 13, apan sa diha nga siya, si Kristo nagkanayon ha, apan sa diha nga siya ang Espiritu sa kamaturan moabot, siya magatultol kaninyo ngadto sa tibuok kamaturan. Tibuok gyud. Walay kulang ha. Kay siya dili magasulti mahitungod sa iyang kaugalingon. Apan bisan unsa ang iyang madungog kana iyang isulti ug siya mo pakita kaninyo sa mga butang nga umaabot. Kabantay mo, ako nakabantay ko. Gawa si Kristo gipasangilan nga namakak, gipasangilan po nila si Pablo. Ang writings ni Pablo ba? Dili daw angay tuhuan kay si Pablo bakakon. Noon sa man pagkabakakon si Pablo nga nisulti naman gani siya nga wa siya nagsulti sa iyang kaugalingon. Katong panahon sa pang-witness nila, panahon sa ilahang pagsangyaw sa mayang balita, wala sila misangyaw subay silang kaugalingon. Ningon si Pablo, unsa bay pagpamakak ni ana? So, dinhi kini nga bersikulo, kini nga mga disipulo dinhi nga naglakaw uban ni Hesus, mianhi aron tugutan si Hesus sa paghimo sa matag desisyon alang kanila. Bag-o lang nila gituman ang mga butang nga gisugo ni Hesus ngadto kanila nga himuon. Giatiman ni Hesus ang mga problema nga mitungha nining panahona. Kaya naman sila mga problema. Pareho nato karon. May gani atong problema dinhi kay dili susama sa ubang mga lugar. Moadto kag Democratic Republic of Congo, unsa kadako ang problema sa mga Kristiyano dito? Grabe gyud. Andiri sa tuwa, galisod raman tag pagkaon. Dito sa ila gawas pagkaon, galisod sila. Napagyoy kanang Democratic Allied Forces nga nagukod nila. Patyon sila. May gani din sa Pilipinas kay bisan pag magwali ka dias kadalanan, walay mo badlong nimo, walay masuko nimo. Muna nakanindot sa Pilipinas. Di ba no? Dito sila lisod kayo. So, nining panahon na dunay mitungha nga problema. Gidala lang nila ang ilang mga problema ngadto kang Hesus. Kini dinhi nagtudlo kanato nga kita pod nga mga bumabasa ang ato po mga problema atong dalon ngadto kang Hesus sama sa gihimo sa mga tinun-an ni Kristo, mga tinun-an man ni.
Doon na sila relasyon diya ni Kristo. Kung tinuod nga doon na tayo relasyon, atong mga problema, atong dadon nga to kang Hesus. O gisulbad niya kini alang kanila. Karon, si Hesus, nagsulti kanila nga sila, dili pasagdan, nga walay giya. Ang balaang espiritu, mao ang ilang giya, ug ang ilang magtutudlo. Ang balaang espiritu, mahimong bugos nga katuyuan sa amahan ug sa anak. Kung ang mga disipulo maminaw sa espiritu ug mulihok, sumala nini kini sama sa Ginoo nga naglihok, kay sila mga tinun-an magbuhat sa iyang buluhaton. Ang Biblia nagpakita usab kanato nga ang yawa dili kini tinuod. Di ba kakon ba? Ang yawa mo dili tinuod. Si Jesus mao ang tinuod. Si Jesus mao ang kamaturan. May buntag ni Pastor Israel Sula Alvaro. Salamat nimo dia pastor, imong pamilya pod. So ang Biblia nagpakita usab kanato nga ang yawa dili kini tinuod. Ang yawa mo'y bakakon. Di ba no? Sa John chapter 8 verse 44. Gihulagway din si Kristo nagkanayon, kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang mga pangibog sa inyong amahan inyong pagahimuon. Siya usa ka mamumuno sukad sa sinugdan, ug wala nagpuyo sa kamaturan. Tungod kay walay kamaturan diha kaniya. Sa diha nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon, kay siya usa ka bakakon ug ang amahan niini. So dinhi palang daan nga bersikulo makaaninaw ta nga katong mga dili matinuon ni Kristo gitawag sila bakakon. Kinsa may ilang amahan. Katong maingon nga si Kristo nakasala, mga bakakon sila. Katong mga mupasangil kang Pablo nga si Pablo bakakon, makaila na tanilag kinsa sila. Ano ba no? Muna na, inana ra day pag-ila, inana ra. Unsao man nato pagkaila sa mga tao nga dili Dios nun kung wa tay gibasa. Di ba? Kung wa tay gibasa ba? Sige ra tag simba pero simba ra ta perminti. Nagtuo ta nga atong pagsimba nakakuha tag mga pagtulunan. Unsa may nakuha na to? Wala. Di ba maulita nga wala? How ang tanan? Unsa may atong nahibaluan? Unsa may ato ang dayang gisimba? Unsa may atong gipaminaw sa panahon sa pagsimba? Wala. Musimba wa gani dalang Biblia. So unsa may gipaminaw? May buntag ni Madam Esterlina Artaso Abi-abi. Good morning. Og sa imong banay. Sumona siya ba? Maulaw ta sa Ginoo, no? Maulaw ta sa Ginoo nga musimba ta watay dala. Wa ganit ta magdalag notebook, ballpen baka nga ato itiknot unsay bersikulo nga gitik up sa nagwali. Wala gani. Unsa man atong purpose nganong ni simba ta? Nganong ni adto pamanta og tigumanan, ni apil ta sa panagtigom. Unsa pa atong purpose dito? Unya ra ba dayon o makadungog ta gagmay nga istorya dayon ta og balhin sa uban nga mga grupo. Inana ba ang Kristohanon? Inana ba ang dunay relasyon ni Kristo? Dili. So dinhi iyang gituis ang mga pulong sa Dios ug ang Espiritu sa Dios aron sa pagtandog sa garbo sa tao ug unya sa pagkondenar ngadto kang Hesus. Di ba? Muna nay uso karon. Tanawa. Bisan pa o grupo sa mga Kristohanon naa na siya. Tandog sa garbo. Kaya ang kaluwasan, naaraman silang relihiyon. Di ba no? Kabantay mo na. So kinsa man ang mga anak sila. Ilang gikuha katungod si Kristo nga mao'y manluluwas. Kaya ang kaluwasan naman silang relihiyon. Sa ato pa, dili na si Kristo. Daghan kayo na karon. Dili na ta magtumbok o isa lang kagrupo kay daghan na. Mga grupo sa mga Kristohanon. Tanawa ra na mga leaders, mga kasimbanan, naay ato madunggan nga moingon, usa lang ha, ana ato madunggan moingon nga ang Biblia mo sukaranan. Sa ato pagtuo diha sa Ginoo. Katubang Ginoo nga tinuod nga manluluwas, kining Biblia, King James, authorized version. Pero ang uban moingon nga dili ang Biblia. Di
Kinsa may namakak. Oh, di mailhan na to. Oh, ana ra gud. Ingon ana ra ba? Sa Genesis sa chapter 3 verse 5 ato mabasa dinhi, for God that know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be open, and ye shall be as gods, knowing good and evil. Ingon ana, gihulagway ang pagpamakak dinhi. Kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon, kay gitintal man ang tawo. Unya ang inyo mga mata maabli, ug kamo mahimong sama sa mga Dios. Nga nahibalo sa maayo ug dautan. Sa makausap pa, miadto siya kang iba ang yawa nga gihulagway ni Kristo sa John 8:44. O, maura gihapon ni siya. Mao na nga miadto siya kang iba nga adunay katunga nga kamatuoran. Katunga, kaya ang katunga bakakman. Sigurado nga mabuka ang iyang mga mata, apan makalilisang nga pagbuka. Siya mismo gitambog gikan sa langit tungod sa iya ang tinguha nga mamahimong Dios. Muna kinaya sa yawa. Ang unod, nagtinguha og gahom og otoridad. Diba ang unod? Ang unod, kinahanglang kontrolahon sa espiritu. Kay kung dili, magpasulabi ang unod. Munang dunay daghang mga tao nga hakob sa gahom. Hakog ba sa gahom? Tungod na sa unod nun. O wala magpaulipon sa espiritu. Aron dili makasala, ang sibaton. Daghang mini nga mga magtutudlo karon nga nag-ingon usab nga ang tao mahimong Dios. Di ba na ano, na grupo ningon ana no? Oh. Kini dili gyud tinuod. Kay ang tao dili man gid mahimong Dios, tao ra gid siya, magpabiling tao. Ang gihatag sa Dios kinabuhing dayon niadtong tao nga motuo kaniya. Ang Dios lamang ang magpabiling Dios hangtod sa hangtod. Ang tao gitaganog kinabuhing dayon hangtod sa hangtod. Dili mahimong Dios ang tao? Wala kay mabasa dinhi ba nga ang nagpasalig ang Dios nga ang tao mahimo pong Dios? Dili oy. Ang tao gitagaan og kinabuhing dayon hangtod sa kahangturan. Ang sekular nga humanismo, tama, sa atong mga eskwelahan karon, nagtudlo sa atong mga anak nga sila ang ilang kaugalingon Dios. Si Satanas nagdala og katunga nga kamatuoran pinagi sa atong mga eskwelahan ug daghan sa atong mga kasimbahanan karon, ug kita sama kang iba nahulog niini. Siya mitan-aw, siya nakakita, siya nagtinguha. Siya adunay kaibog sa mga mata, kaibog sa unod, ug ang pinakagrabe sa tanan, usa ka tinguha nga mahimong sama sa Dios. Kulba na kayo na. Tagkara ba kayo nagwali, ana? Nga ang kamaturan nana sa ilang simbahan, wala na sa pulong sa Dios. Doon na panagbangi bitaw karon. Ang panagbangi karon na sa mga Kristohanon, pulos Kristohanon. Wala man gyud problema ng lain-laing practice. Kinatural man ang lain-laing practice. Di ba? Naay mga nagtudlo nga kung mukaon ka nini nga klase nga pagkaon nga gidili, maimpierno ka. Unsa man nga klase nga teaching? Iya na sa yawa. Wala may nag-ingon din nga si Kristo ni ingon gani nga ang kinabuhing dayon dili man pinaagis pagkaon. Kay unsa man ang mosulod sa imong baba nga mopadulong man sa imong tungol ug mogawas man paingon sa kasilyas. Dili man moagi sa kasing-kasing, di ba? So usa na ka pagpanglimbong. Nakabantay ko sa post sa Facebook ba? Ang tanang muka og baboy maimperno. Unya gikot ang Isaiah 66 verse 15 ngadto sa 17. Akong gibasa gitun-an, dili man day mao kanang pulong nga swine, klaro man kay nang pulong nga swine. Sige lang kaya lainon ra nato na. Mao na nga badlungon punta ni sila baka dili pud magpasagad. Tuon-tuon pud ginagmay.
Bisa ginagmay basta kay tudluan tas Ginoo ba nga murag mutunong-tunong ba? Oh, di kay murag mutunong-tunong. Mutunong gyud labi na og laing version atong gamiton. Aw, mao gina magtuali gyud atong doktrina. Ningon din sa 1 Timothy chapter 3 verse number 6. Not a novice. Dili usa ka bag-ong magtutuo. Lest being lifted up. Basin, ingon nga napataas pinagi sa garbo, siya mahulog ngadto sa pagkahinukman sa silot sa yawa. Ang yawa nagpiki sa anak sa Dios, sa pulong sa Dios o sa espiritu sa Dios. Muna yang gipiki aron ang mga tao musunod kaniya. Di ba dili mo to og Trinidad? O di mo to og Trinity. Gigamit usab niya ang mga tao sa pag-atake sa tinuod nga Hesus. Kay ingon man sila nga si Hesus nakasala. Ang tinuod nga Biblia giatake pod ug ang tinuod nga balaang espiritu giatake. Ang yawa mitulto sa mga tao ngadto sa pag-usab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa bakak. Imbis kay muduol ta sa tinuod nga manluluwas nga si Hesus, miduol naman nun ta dito sa mga binuhat og tao. Dito naman hinuon ta. Dito naman hinuon ta musalig nga mupakita og milagro kunuhay. Allah, delikado na. Kuan ra ba na? Kanara ba nang giilapod ra ba na sa spiritual nga kanabitong pagpanapaw? Giilara ba na sa Dios nga espirituhanong pagpanapaw? Basta kay dili ta mo ila sa Hesus nga gipadayag dinhi sa balaang kasulatan. So since the truth of God into a lie, ilang giusab ang kamaturan sa Dios ngadto sa bakak. Tanawa ra guning usay giingon ni Apostol Pablo dinhi. Romans chapter 1 verse number 25. Ato mabasa dinhi. Mao ni ang giingon sa pulong sa Ginoo. Okay. Verse 25. Ingon dinhi. Who changed the truth of God into a lie and worship and serve the Creator. More than the Creator, who is blessed forever. Amen. Kinsa miusab sa kamaturan sa Dios ngadto sa usa ka bakak ug misimba ug mialagad sa minugna labaw pa kay sa magmumugna kinsa dalaygon sa kahangturan. Giusab kinsa may nagdalaan ng kausaban. Daghan ra ba gyud nagtuo sa kalibutan nga dinhi sa Pilipinas bitaw ang nagdala sa Christianity si Magellan. Dili man to Christianity yang gidala. Kay si Magellan usama na nga nagtudlo nga magampo ni Santo Niño. Usa na nga nagtudlo nga magampo og mga kinulit nga larawan. Usa na siya. So mao ba nay natanawa rin kay Romans chapter 1 verse number 25. Kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak og misimba o mialagad sa minugna labaw pa kaysa magmumugna kinsa dalaygon sa kahangturan imin. Nganong nakagi man tag Rizal ba? Nuli mitanghir. Nganong kagi man ta? Gitudlo man to sa tua. Gitudlo to sa tua para makahibaw ta nga ang iya ang pagpakigbatok sa pamunuan sa relihiyong pundok. Di ba no? Di ba halata? Wala man ta makahibalo ato kay absinot man tagod panahon sa Rizal. Kisa may nagpapatay niya. Di ba? Kay si Rizal nakabasa og Biblia. Ang teaching sa relihiyosong pundok lahi sa gisulti sa mga apostoles. Pero saon ta man na nga ang record ana wa naman. Gipangtangtang na, gipangusab na. Muna na dunay dako kayong kausaban ang kalibutan ra ba ni? Kalibutanon ra ba ni? Kalibutanon ning dagan kay ang kausaban. Mo ni sulat ni Apostol Pablo.
kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak, unta ba? Makaamgo po ta, makahunahon na po ta nga, ay, dili din ni tinuod, no? Kaya si Apostol Pablo din, nagampo din siya na. Wala biya. Ang mga apostoles, nagampo din na. Wala biya. So, usa ka pagdumili sa pagkaanaa sa Dios. Kung mo himo ka na, muna'y usa ka paagi sa pagdumili sa pagkaanaa sa Dios ug sa iyang katungod nga saligan og himayaon. Mawa ang ato ang katungdanan sa paghimaya sa tinuod nga Dios kay dito naman sa mga binuhat. Unsa ang mas dako, ang butang nga gibuhat o ang intelligence nga nagbuhat ini? Nahibaluan nato ang tubag ang magbubuhat sa atong katilingban ang mga butang sama sa mga sakyanan o mga balay nga nanghimong simbahan, di ba no? Kabalo ta kinsa nagbuhat. Kinahanglan una natong maamguhan kung kinsa ang Dios ug dayon simbahon siya lamang. Ang kamatuoran nga siya walay katapusan. Maunta na. Kabalo man ta na ang mga sakyanan kinsa nagbuhat, tao may nagbuhat ana. Sakyanan, unsa pa yung mga butang din sa kalibutan, pero unta mo ilata, yan kinsa may nagbuhat sa kalibutan, kinsa may nagbuhat nganong nakaginawa man ta matag karon og unya, kinsa may nagpasiugda, kinsa may di ba no? Kining mga nagdagayday nga dugo dinhi sa atong kagutan. Giunsa man na? Kita bay naghimo ana? Dili ta makahimo ana oy. Nagtudlo sila og piki nga gigikanan. Mo na mga evolusyonista, nagtudlo sila og evolusyon. Nagtudlo sila nga nakaabot kita dinhi sa kalibutan nga wala ang Dios. Busa dili kita manubag sa Dios. Mo na ilang teaching. Iyana sa yawa og tan-awa ang makalilisa nga sala og silot nga moresulta sa pagkalaglag. Handle the word of God deceitfully. Munang si Pablo na mahayag siya sa 2 Corinthians atong mabasa 2 Corinthians sa chapter 4 verse 2 ingon sa dinhi, but have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. Konsensya, tanlag, di ba? Ang atong tibok nga pagkatao ba? Tanlag, konsensya, na. Ato kasing-kasing. Apan, nagsalikway sa natagong mga butang sa pagka dili matinud-anon. Nga wala nagalakaw diha sa pagka malinglahon ni nagagamit sa pulong sa Dios sa pagkamalimbungon. Apan, pinaagi sa pagpadayag sa kamatuoran, nagpaila sa among mga kaugalingon ngadto sa konsensya sa matag tao diha sa pananaw sa Dios. Gigamit to ng pulong sa Dios pero ngadto sa pagkamalimbungon. Di ba daghang kay nagamit og Biblia? Ang Biblia gigamit pagpabarog sa ilang relihiyon. Pagka lasod gyud kay paminahon ba no? Karong mga panahon na. Walay kaulaw nga mo tudlo or moingon mga abogado panganing uban, di sila maulaw ba? Di sila maulaw sa Dios. Nga moingon ba nga ang ilang reliyon gitukod ni Kristo kay Matthew 16:18, di sila maulaw ana. Di ba no? Ang yawa di maulaw. Di maulaw ang yawa. Mo nang sila may preach sa ilang kaugalingon. Ingon din sa verse number 5 bitaw sa mao gyapon nga chapter 2 Corinthians chapter 4 verse 5. For we preach not ourselves but Christ. Ingon ni Apostol Pablo. Hain may kanang katong mga nagpasangil nga si Pablo na makak. Hain may pagpamakak ni Pablo. Ingon man siya, kay kami wala nagwali sa among mga kaugalingon. Wala man sila nagwali silang kaugalingon. Ay, iyan ang gisulti din Mabitaw na nga, kung maingon ta na makak si Pablo, iyan ang ganing gisulat, kay kabalo siya nga na ay daghang mga tao nga moingon,
siya na makak. Iyan na nang ang balang espiritu nagtudlo na ni Pablo nga isulat ni. Isulat ni siya. Kay bisan gani si Kristo gipasanginlan nga nakasala. Mismo si Pilato niingon siya, wala ko nakitang bisan unsa nga sala nga nahimo aning tawana. Manaingon niya, kay kami wala nagwali sa among mga kaugalingon, apan ni Kristo Jesus ang Ginoo. Ug sa among mga kaugalingon nga inyong mga sulugon tungod og alang ni Jesus. Mabitaw nga dinhi, di nyo madunggan ba nga moingon bitaw, oy, sulod mo dinhi kay ang baptis ra giluwason, di mo kadungog. Niingon bago dinhi, bisan sa walis kasimbahanan sa mga baptis nga grupo, wala man gyud moingon nga, oy, sulod mo diri sa baptis kay more luwason. Dili, oy. Dili ta sa biblical standard. Mao man ni ang biblical standard. Kanang sa ilahang reliyon, nagamit sila og Biblia, pero paglimbong, pag-promote sa ilang religion. Tama ni ha? Maklaro karong panahon na, not the gospel. Nagamit og Biblia, imbis gamiton ang Biblia para pag-promote sa gospel, sa maayong balita, nga si Jesus Kristo namatay sa krus sa Kalbaryo, nagpaaga sa miling dugo, nalubong siya, kaya siyempre namatay man. Nya dang tagtulukad lang na banaw siya. Mao man na ang tinuod nga gospel. Pero kay, gigamit ang Biblia para pagpabarog sa ilang religion, ilang ipasigarbo, ilang religion. Kabantay mo sa baptis nga niingon nga, oy, ari mo sa pagkabaptis kay more luwason. Bawala no? Kidili man na mao'y gitudlo. Ang Biblia nagtudlo og tinuod nga gospel. Kanang makabalo man tag kinsa na nga mga grupo nagamit og mga Biblia. Di ba? The spiritual kana bang bisan sa ilang mga libro. Nga mo ingon sila nga Book of God, pero dili man. Mailhan mo nga dili walay Holy Spirit. Naana daghan nga mga grupo dili ato nganlan kay abi pa lang nang daot ta dinhi mga grupo. Gipahibalo na dinhi. Binagi sa atong pagbasa sa pulo, makailata ba kinsa sila. So pagsulti og dautan sa dalan sa kamaturan. Kay si Peter, nagpahibalo ng daan, ug mao niya itong mabasa. Ang pulong sa Ginoo, walay kulang dinhi alang sa atong pagkat-on o pagpakigrelasyon diha ni Ginoong Hesus Kristo. Walay kulang dinhi. Ingon dinhi sa 2 Peter, chapter 2, verse number 1, but there were false prophets also among the people. So nanagid siya, even as there shall be false teachers among you, who privately shall bring in damnable heresies, even denying the Lord, that both them and bring upon themselves swift destruction. Kipebalo na ta. Makapalaglag din na. Daghan mamingon nga, ang kanang inyong sikta, kanang inyong grupo nga dili tinukod ni Kristo, wala diha ang kaluwasan. Di ba no? Pasigarbo no? Apan diha mini nga mga propita. Mo ba ni gospel? Apan diha mini nga mga propita usab diha sa katawhan. Maingon nga adunay manungha nga mini nga mga magtutudlo, taliwala kaninyo. Kinsa sa tago magdala sa sulod og mga makalaglag nga mga heresiya. Hersis. Bakak. Bisan sa paglimod sa Ginoo nga mipalit kanila og magdala ngana sa ilang mga kaugalingon sa kalit nga pagkalaglag. Ang ilaa, kuan ba kanang expectation lang ba nga sila'y luwason? Pero ang Biblia nagtudlo nga ang luwason kadto lamang ni duol diha kang Hesus Kristo. Di ba? Kato mga kinasing-kasing nga modawat sa gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo.
Sa verse number 2 ingon dinhi, og daghan ang musunod sa ilang makadaot nga mga dalan. Daghan gyud. Tungod sa kang kinsa ang dalan sa kamatuoran pagadaoton. Gidaot gyud. Daghan kong mga parente akong igsuon na dito. Naapil dito. Kaya di sa mo to sa ato ang gipambit niya nga pulong sa Ginoo nga kini ang kamatuoran pero padayon gihapon ko nga nagkampo. Ana ba? Maginampo ay ragot. Ang pag-ampo di nato salikway kay ang pag-ampo dako kay kahimuan. Bunga biya putas pag-ampo. So, dire sa verse number 3, ingon dinhi, og pinaagi sa pagkamaibugon sila uban sa minaot nga mga pulong. Magpatigayon kaninyo. Ang kinsang paghukom karon sa taas nga panahon wala nagalangan. Ug ang ilang pagkalaglag wala nagakatulog. Meaning, dili ba katulgan sa Dios? Ang Dios hangtod karon nagpaabot biya kung kanus ang imong desisyon. Kanus ka mo desisyon ba? Kanus ka moabot sa punto nga makaamgo ba? Kana bang mo desisyon bitaw ta nga, oy Lord, pasaylo ako Ginoo nga kini day akong gihimo sayop day ni. Okay. Niabot po na sa kong punto. Niabot po na sa kong punto nga sayop ang akong gipanghimo kay mo may gitudlo. Mo lagi na nga dili ta moingon ba nga kun unsay atong namat-an og kahayag mo po atong pagkamatyan. Kay sa dihang makabasa ta sa balaang pulong sa Ginoo, makaamgo ta, dinhi ta matulid. Dinhi ta makaingon ba nga ay sayop mo na ito atong gipanghimo. Mo na itawag og amgo. So unsa may atong buhaton nga nakaamgo man ta, maghinulsol ta. Mudawat tas kamatuoran nga usa ta ka makasasala ug di ta makahimos pagluwas atong kaugalingong kalag. Humana si Kristo nagpakamatay na sa krus sa Kalbaryo. Di ba? Mas nindot gani karon kita kay niagi na ang panahon. Sa panahon nila ni Peter nga wala pa namatay si Kristo, lisod to sa ilang panahon. Kay nagduwa-duwa sila tungod kay ang manluluwas kuyog pa man nila. Kuyog pa man, buhi pa man. Kita pa karon mas masabtan na to karon kay dugay nang namatay, dugay nang nabanhaw, wala nagpabilin sa lubnganan si Jesus Kristo, mas bulahan ganita karon kaysa ilang panahon. Ilang panahon ni Abraham. Wala pa gani matao ang manunubos ni atong panahon na, pero mituo si Abraham. Siya mo'y father of faith. Muna ang klase nga pagtuo ba? Unta. Nga itong mabatunan. Og daghan ang nagsunod sa ilaang makadaot nga mga paagi. Ang dalan sa kamaturan sa English, mao ang King James Bible. Di ba? Nagsulti sila dautan sa mga magtotoo sa King James Bible. Ikaw ba magtotoo ba sa King James Bible? Halos tanang Baptist nagtuo sa King James Bible. Ingon nga mga panatiko ug pig-ot nga hunahuna. Daghan ang mga nagsunod sa dalan sa mga eskalar nga hakog. Sama sila sa mga Parisiyo nga hakog ug nagsultig dautan bahin kang Hesus Kristo. Evolusyonista. Unsa pa nang mga grupo diha. Lucas kapitulo 16 bersikulo 14 at mabasa dinhi. Moni ang gingon sa pulong sa Ginoo. Kapitulo 16 bersikulo 14 ang atong mabasa dinhi mao ni, and the Pharisees also who were covetous heard all these things, and they dreaded him. Ug ang mga Pariseo usab kinsa mga hakog mo nagiingon, nakadungog sa tanan niini mga butanga, wala ni malilong nila kay nakadungog sila, ug sila nangatawa pagyubit kaniya. Tiaw mo na. Di ba? Sir Jeffrey Opima, good morning, og ni Sir Randolph Ragaggio. Mayong buntag Brad Nunoy, to God be the glory. Salamat Sir Jeffrey Opima nanukad gyapon sa Amerika. Salamat nimo da sir. Og magpadayon ta dinhi sir. Mabitaw. So muna siya. Kung munang ingon diha nga nagyubit ngadto kaniya. Unya sa verse 15. Kay ang gihulagway sa Biblia bitaw kini mga Pharisees. Sila mo'y pinakadautan nga tao gyud. Sa Biblia ha?
Ang Biblia nagdeklara na. Okay, di man sila modawat ni Jesus. Mo na ba nga, ang makalaglag gidi ay, ang makapa-imperno gyud, dili gyud ang pagkaon, dili ang pagsunod sa unsa man nga regulasyon, kundili ang imong dili pagdawat kay Jesus Kristo. Mo ni makapalaglag. Sa verse 15, kay magpabili man kang bakako niya all liars biya. Doon ay parte dito sa lake of fire, di ba? Gihulagway na sa Revelation 21:8, si Kristo nagsulti ana, pero direta sa verse number 15. Ingon siya dinhi, og siya miingon ngadto kanila, kamo mao sila nga nagpakaaron ingnon. Nagpakamatarong. Kamo mao sila nga nagpakamatarong sa inyong mga kaugalingon at tubangan sa mga tao, apan ang Dios nasayod sa inyong mga kasing-kasing, kay kanang gitamod pag-ayo sa mga tao, dulumtanan sa pananaw sa Dios. Unsa may gitamod sa mga tao? Di ba? Ang mga Parisiyo mao man ni, gatamod sila, gapuasa sila kaduha sa isa ka semana. Gapuasa, Pariseo ni. Gapuasa sila kaduha sa isa ka semana. Dili mo kaon og mahugaw nga karni. Pero daotan sila tubangan sa Ginoo, tanawa ha. Nagsimba sila, mga Sabbath keeper ni sila. Pero sa kasing-kasing sa Dios, sa kasing-kasing ni Jesus Kristo, daotan sila nga mga tao sa atubangan ni Jesus Kristo. Klaro man ning giingon ni Jesus Kristo dinhi. Kamo mao sila nga nagpakamatarong sa inyong mga kaugalingon. Naabay mga susama ni karon, daghan. Di ba no? Unta isip-isip mong mayo ha, niya dayon ayuhan na ninyo. Unta respeto ay ba kung unsay kay pareho mga Kristohanon, kung kamo nagtuo nga ang kaluwasan grasya, kami nagatuo nga ang kaluwasan grasya. Si Pablo naghatag na og kanang husay ni ana nga ang iyang pagtratar sa mga Hudiyo ug mga Hintil patas. So ang kaluwasan grasya man, kay si Pablo nakadawat man sa kaluwasan, pinagi sa grasya. Grasya sa Dios. Wala siya maluwas sa iyang pagkaabogado. Wala siya naluwas sa iyang pagkaparisiyo. Wala siya naluwas sa iyang pagka-bright. Kay dili man ipa-bright tanay. Klaro kay nag-ingon ni Kristo. Giingnan niya mga Hudiyo, mga Parisi. Kamo mao sila nga nagpakamatarong sa inyong mga kaugalingon at tubangan sa mga tao, kay nagsunod og mga regulasyon, adlaw igpapahulay. Dili mo kaon og mga hugaw nga pagkaon. Mao ni sila. Nagpuasa kaduha sa isa ka semana. Tanawa imong kaugalingon. Nakapuasa ka ba? Mabitaw na nga, kung gusto kag maluwas, mulabaw pa bakas Parisi? Di ba niingon sa Kristo? Unsa man, kana mulabaw pa baka pagka maayo? Nga ang mga maayong tao, mga Parisi, mga maayong tao, mga maayong binuhatan, mga dungganon. Pero wag gani kaangkon sa kaluwasan. Di ba no? Kini nga mga Parisiyo, nagpakamatarong sila sa ilang kaugalingon. Daotan ang ilang mga kasing-kasing, kasi nakakita ang Dios. Wala sila kaluoy sa uban. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong garbo. Gihukman sa Dios ang kasing-kasing, dili ang panggawas nga panagway. Nasayod ang Dios kung unsa sila kadautan, sa pagkatinuod sila dulumtanan sa Dios. Inana. Kasing-kasing mo gayat timanon na to. Ang gusto sa Dios, ang kasing-kasing na to. Atong kasing-kasing ba? Munang paningkamot nga dili kita mutuman sa kamatuoran. Paningkamot. Mo ni mga pagpaningkamot nila, o mo ni pagpaningkamot pod sa grupo sa mga iya sa demonyo nga dili ta makatuman sa kamaturan. Unsa may kamaturan dahil nga tumanon na to. Doon na daghang mga balaod. Di ba? Daghang mga balaod nga angay tumanon, pero naay mga balaod nga nagdala o kinabuhing dayon. Unsa mang balaura? Si Pablo naghatag na biya niya na og husay. Kay unsa day si Pablo? Abogado siya, suhito man siya sa mosaiklo. Pero wala may nakaangkon sa kaluwasan, walay perpekto nga tao nga nisunod sa mosaiklo.
Muna ingon siya sa Romans sa chapter 3 verse number 27, where is boasting then? Asa man ang pagpasigarbo? It is excluded. Kini walay labot. By what law? Unsay balaod? Of works? Unsay may balaod day? Balaod ba sa mga buhat? Nay, dili. But the law of faith. Mauna ang balaod sa pagtuo, ang gikinahanglan. Kasing-kasing may kinahanglan di ay. Kasing-kasing ba? Kaya asa man na ato man ang konsensya. Di ba? So, gihulagway sa Galatians kay ang mga Galatianhon maura po ni kinaiya. Mao na nga gitawag og mga buang, di ba? Kon ang muingon og buang sa imong sikatawo, sala na atubangan sa Ginoo. Pero sa Galatians 3 verse 1, ingon diri, "O foolish Galatians, mga buangon nga mga Galatianhon." Mga buang ba? Ang buang dinhi dili mental nga pagkabuang. Kaya ang gitawag og buang sa Biblia, ang definition magud sa balaang kasulatan, kun buang, kun wala ka mudawat ni Kristo, gitawag kag buang. Sama ra guna sa mga tawo karon? Ang Ginoo naghatag na kanila og tawag nga muna silang klasiha sa mga tao. Muna ingon dinhi, "O foolish Galatians, who hath bewitched you?" Kinsa ba ang naglumay kaninyo aron kamo dili mo tuman sa kamaturan? Dili mo tuman sa kamaturan. Atubangan sa kangkansang mga mata si Hesus Kristo dayag kayo nga gipakita nga gilansang sa krus, taliwala kaninyo. Sumote huna-hunaon nga ang gilansang sa krus. Para asa man to iyang gilansang? Mote tagaan og dakong pulos. Kay unsa bay pulos di ay sa iyang pagpalansang? Unsa bay pulos? Para sa imong kinabuhi, para sa imong kagulingon, unsay pulos? Katong mga dili matinhuon sa gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, gitawag og mga buang. Dili mentally buang. Wala dili ingon nga nawad-an og may pangisip, pero ang mga dili matinhuon, ang dili motuman sa kamaturan. Kaya ang kamaturan man gud mao si Kristo. Kung dili ta mo dawat ni Kristo, sa ato pa wala ta motuman sa kamaturan. Pinagi sa atong pagtuo. Mao man na. Ayog sa guli na. Kay grasya na sa Dios nga gihatag. So mo ni siya nga ang buang wala magpasabot sa natural nga kabuang. Apan ang kapakyasan sa paggamit sa moral o espirituhanon nga pag-ila ang nailad. Kay kining Galatianhon dinhi, mga Kristohanon bi ni sila. Giingnan nga mga buang. Nagpasabot nga nagbutang usa ka dautan nga spill ba sa usa ka tawo. Busa si Pablo nag-ingon nga ang bugtong paagi sa pag-asoy sa ilang theological nga limbong mao ang malisyosong salamangka. Kaya nagbaton man sila og kanang barang-barang ba? Inana. Mga barang-barang kanang mga pag-ampo sa mga unsa ba nang halad-halad diha, apil na. So gitawag siya mga buang. Hala, buang di tawag ana, buang. Ang mga Judaizer, ang Hudiyong mini nga mga magtutudlo, naghampak sa mga simbahan sa Galacia. Nailad ba? Betwixt. Bewitched. Nadani. O nalimbungan sa pag-ulog-ulog o bakak nga mga saad. Ang termino nagsugyot sa usa ka pagdani sa mga emosyon sa mga Judaizer. Judaizer man eh. So, kanang gitakda, set forth ang pag-abot sa opisyal nga mga pahibalo sa publiko nga mga lugar. Ang pagsangyaw ni Pablo dayag nga nagpakita sa tinuod nga maayong balita ni Hesus Kristo at tubangan sa mga taga-Galacia. Mao na siya ang Griego nga rendered nga gihubad sa dayag nga gipahayag, nagakahulugan og pagpakita og usa ka placard, billboard. Ang mensahe sa kaluwasan gibutang sa atubangan sa mga mata. Espirituhanon ba nga pagsabot sa mga taga-Galacia? Sama sa usa ka billboard, klaro nilang nasabtan ang maayong balita. O si Pablo, wala magtawag niini nga mga taga-Galacia nga usa ka buang.
apan ang nag-ingon nga ang ilang mga lihok binuang, ana ba? Ang buang nagpasabot sa paghatag og dagway sa usa ka nalisuan sa pangisip. Gipahinumduman sila ni Pablo nga gipanalanginan sila sa mahimayaong kamaturan. Mga luwas ni sila, mga nidawat ni Kristo, pero sa ilang daang mga gawi, wala pa sila nakahuso. Nibalik ba silang daan nga mga gawi, nga magbaton o mga salamangka, kana bitaw, mga black demons bitaw nga, anting-anting, inana. Muna siyang mga foolish Galatians. Kita mga Pilipino, di kata inana. Kisa may nagbaton diha og anting-anting. Naaba? Kanang baton og barang-barang sa lamangka, kanang tawal-tawal, tuto-tuto. Naaba na. So dili na iya sa Dios, oy. Ingon pa din sa Galatians sa chapter 5 verse 7. Ato mabasa din Kamo midagan nga maayo. Kinsa ba ang nagbabag kaninyo aron kamo dili managsugot sa kamaturan? Kinsa ba nagbabag? So, gisultihan sila ni Pablo nga husto ang ilang pagsugod. Husto ang ilang pagsugod. Nidawat sila ni Kristo. Ang ilang manluluwas. Maayo ang ilang pagdagan sa lumba sa kinabuhi. Karon, kay naminaw man sila ni atong misulod og makalaglag. Mauna kung maminaw ganitag. Kung di ganita mabasa sa pulong sa Ginoo, kuan gyud, madala kita sa mga istorya sa uban. Kay naraba po yung maingon nga, sulod diri kay suportaan ka, bisag naibugas nga supply. Ana ba? Linglahon lang tao mga butang pagkaon, mura pog eleksyon, nga tagaan lag dilata, ana ba? Bayluan lang imong boto, inana bitaw, niya asa naman ato ang konsensya de ana? Kana bang ato abang kinasingkasing? Wala na. Kaya nabutan naman ta. Sumunay sila. Doon ay mga misulod nga mga makalaglag. Kinahanglan natong ipadapat ang dugo ni Hesus sa atong dalunggan. Aron ang mga butang sa Dios lamang ang madungog sa atong sulod nga hunahuna. Kinahanglan dili kita maminaw sa uban. Og dili tugutan nga sila magpalihok kanato. Kita kinahanglan nga hingpit nga kumbinsido. Og dili gayod nga magduha-duha sa atong pagtuo. Mao na nga kung lik-on ang atong pagtuo diha ni Hesus Kristo, wala ta misimba tungod lang sa unsabay atong katarungan lain. Nisimba ta tungod kay gipakamatyan ta sa Dios. Nisimba ta tungod kay giluwas ta sa Dios. Mao na kung doon na kay nadungog nga mga istorya nga negatibo, ayog paminawa kay dili na makahatag kaayuhan nato. Di ba no? Uban ra ba mobiya lang dayon kay nasakitan or nahiubos. Unsa man na kini ding atong pagkakristohanon? Kuan na din pagpahiob sanay ra din dawata ang kamaturan nga natin madungog nga mga negatibo, batok na to, pero dawata ang kamaturan nga mas labaw pa si Hesus kay ana. Ako bitaw giingnan ko nga unsa man ka magkuan ka nga taas namang lubi. Di ba no? Mag Bible school ka nga taas namang lubi. Gulang na. Nya kung ako tong gidibdib. Di ta kapadayon, di ta kasulti dinig, di ta kapaambit sa pulong sa Ginoo. So ang katapusan dinhi mo ni kinahanglan nga mo barog kita batok niini nga mga pag-atake. Muni nga klase nga pag-atake pinagi sa pagbakos sa atong hawak. Nganong kinahanglan baksan atong hawak? Ingon dinhi sa Ephesians chapter 6 verse 14. Kaya asa man ang bakos, di ba sa hawak man gyud? Karon dinhi ingon siya, stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Gihulagway ni nga, gubat ba? Busa barog, nga ang inyong mga hawak, binaksan, uban sa kamaturan, og nagsulob sa panalipod sa dughan, nga pagkamatarong. Kay dughan na to, kasing-kasing man mo nang gipanalipdan kay giatake ni Satanas ang mga magtotoo pinagi sa kalibog sa doktrina sa kabakakan. Ang mga Kristohanon nga wala matudloy sa pulong sa Dios. Nisimba lang pero walay basa-basag Biblia. Di gani mapil og Sunday school. Mao na gina.
daling mabiktima sa sayop nga mga ideya. Mahitungod sa mga butang sa Dios, mahitungod sa kaluwasan, pagkabalaan, moralidad, langit ug impierno. Ang ikaduhang pag-anhi ug ang uban pang mga kamatuoran sa Biblia. Muna mga kamatuoran, ang magtotoo nga naglibog mahitungod sa pulong sa Dios, dili mahimong epektibo sa buhat sa Dios. Mawala na dayon na. Siya gipadpad dinhi ug didto sa mga balod o gipalid sa matag hangin sa doktrina. Kabantay mo? Kung usa ka nga nibiya o usa ka nga nawa na, nipahulay na or wa na mo appeal sa panagtigom, nibiya na si mong pagkakristohanon ba? Di na ka inigbangon nimo sayo sa buntag, di na ka magampo. Wala na. Nahitabo na ba na si mong kinabuhi? Bantay ka na kay mauna na. Balik sa Ginoo. Pangiyua sa Ginoo nga Lord. Salamat kay Ginoo nga ikaw kanunay nga nagtudlo kanamo. Salamat kay Lord nga imo kaming gipabangon ninigtak nas kabuntagon. Uwa na gani na nimo nahimo. Bisan pa gani panahon sa mukaon, di gani ka magpasalamat na problema na kanang dako. Nakadungog ka na og istorya, mga istorya nga makalaglag. Kay nibiya ka naman. Wa na ka mulakaw diya as kamaturan. And by walking in the truth. Mo manang ingon bitaw sa 3 John, ingon din sa 3 John ay kay isa ra man ka chapter sa verse number 4. Ato lang ning lubos-luboson. I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Ang tinuod nga kaluwasan naa kang Hesus Kristo. Wala sa religion. Okay. Kinahanglan to masabtan na. Ang tinuod nga mga pulong mao ang mga pulong sa Dios. Sumala din sa atong gibasa. Kay kining atong gibasa authorized version nga King James pulong sa Dios ni. Ug ang tinuod nga espiritu sa Dios naggiya kanimo og kanako ngadto sa kamaturan. Ang mga lalaki mamatay ug moadto sa impierno tungod kay unsa man? Tungod kay sikan Thessalonians naa dinhi mga lalakig babay mamatay moadto sa impierno tungod kay unsay tubag sa sikan Thessalonians sa chapter 2 verse number 10. Ingon dinhi and with all deceivableness of unrighteousness ug uban sa tanan nga pagkamalimbungon sa mga pagkadili matarong diha kanila nga nagakalaglag tungod kay sila wala midawat sa gugma sa kamatuoran aron unta sila maluwas. Unsay makapalaglag? Wala sila midawat sa kamatuoran. Kinsa ang kamatuoran? Si Hesus Kristo. Maunay makapalaglag. Dili ang pagkaon. Usbo na ko Dili ang pagkaon. Dili ka ng pagsunod sa mga regulasyon. Kay trabaho na ila sa mga Parisi. Pero ang pagkamatarong. Pagkamatarong ba? Ang pagkamatarong atong mabatunan. Iha kang Kristo. Nganong dili ta mohimos pag hubog-hubog tuhod kay naanay Kristo sa atong kasing-kasing. Nganong dili ta mohimos pag simba og Dios tungod kay naay Kristo sa atong kasing-kasing. Kay ang pagkamatarong nato mao man si Kristo. Mahimot ang matarong tungod kay atong gidawat ang kamaturan. Ang gugma sa kamaturan nga gitanyag sa Dios mao nay makaluwas. Og uban sa tanan nga pagkamalimbungon sa pagkadili matarong. Magpabilin de ang tao nga dili matarong bisag unsa pa iyang buhaton, tigsimba siya, tigpuasa siya kaduha sa isa ka semana, o bisag unsa iyang buhaton, matarong siya para siyang kaugalingon, pero magpabilin siyang bakakon kung dili sa mudawat sa gugmas kamatuoran. Kinsay gugmas kamatuoran? Si Hesus Kristo. Aron unta sila maluwas. Di ba no? So dili de religion, dili. Klaro anang dili religion, dili de pagkaon, samot ang dili. Dili day pagsunod sa regulasyon, mga bantay papulay, dili pod. Ang kamatuoran si Kristo. Verse 12. That they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Naghatag na si Pablo og balaod. Dunay usa ka balaod nga tumanon. Unsang balaora? Balaod sa pagtuo. Munay bugat. Kaya ang pagtuo dinhi naglangkob og duha ka dagkong butang.
trust ug believe. Kasing-kasing na. Dili tinai, dili atay. Kasing-kasing. Aron silang tanan mahukman sa silot, kinsa wala mituo sa kamatuoran. Ikaw ba nagpabilin nga wala mituo ni Hesus Kristo kay siya ra bang kamatuoran? Apan dihay kahimuot diha sa pagkadili matarong. Okay, so maura na ang mga butang ato nisgutan karong buntaga unta kini makahatag kanato og lamdag. Lamdag ba? Kanang moabot bitaw ta sa punto nga makaamgo ta nga ay husto tuod no? Kanang moingon ta ba nga ay salamat kay sa pulong nga akong nadungog. Salamat kay Ginoo. Kay kung nakadungog ka niini nga pulong, dili ni aksidente alang nimo. Gituyo ni sa Dios nga makadungog ka para moabot ka sa punto sa pagkaamgo. Nga unta ikaw muhinulsol mintras dili pa ulahi ang tanan. Buhi pa man ta. Kung na-paralyze ka, di ka kalakaw. Kung unsabay nahitabo nimo, nga nangandoy ka og butang, unsa ba nga butang nga imong gipangandoy, pero ang Dios nangandoy nga kita. Dili kita may nangandoy ha? Ang Dios may nangandoy nga unta kita modangat ngadto sa paghinulsol. Kaya ang kinabuhing dayon, unta mo abot nga ni kanato. Nangandoy ang Dios niya na. So unsa may atong buhaton nga nangandoy ang Dios? Dili ba ta mudawat sa bugtong gasa? Mudawat ta sa bugtong gasa oy. Di ba no? Kinahanglan musangko sa kaamguhan ba? Nga aduna day gitagana nga kinabuhing dayon ang Ginoo. Dugay na nga panahon kay balo man ka nga namatay si Hesus Kristo. Kabalo man ta nga namatay siya. Kabalo man ta nga nabanhaw siya para asa man to? Para to sa atong kalag. Busa di na to lang ngayon ang panahon. Kini mao ang adlaw sa kaluwasan. Dili ta magpaabot og ugma kay wa nay kaluwasan para ugma. Dili ta magpaabot nga magtinga-tinga ta kay basig dili ta tagaan og pagtinga-tinga. Inong ka sa Dios. Ingnon ka sa Dios nga kanus amang ka nakadungog atong kuan. Nakadungog ka atong mensahe sa programa sa radyo. Unya ngano wa man ka mahimos paghinulsol. Wa man nimo dawata ang kamaturan. Katunon ta ang panahon. Basig anaon ka sa Dios ba? Hinoon. Okay, so imuha ng desisyon. Imuha ng desisyon. Kaya ang Dios nagpaabot sa atong desisyon. Munay desisyon nga kinahanglan ang desisyon muhaom sa kabubuton sa Dios. Munang pagtuo. Balaod sa pagtuo. Kay dunay balaod nga gisita ang Dios. Balaod sa pagtuo nga ang katapusang balaod sa pagkamatarong mao si Hesus Kristo. Siya ra ang kamatuoran. Siya ang kinabuhi, siya pun ang dalan. Wala na ilaing dalan. Munang mudangop ta kang Hesus Kristo. Karon na. Now na. Okay, so muna tayo kong panahon. Salamat kayo sa mga pulong ato na isgutan karong buntaga ug unta atong pangayoon ang gahom sa balaing espiritu nga mukumbiktar sa atong tagsa-tagsa kama kasing-kasing. Ayaw kuno na kung unsa imong pundok nga giapilan. Unsa imong pundok nga giapilan? Tan-awa. Kung ang imong pundok nga giapilan nagtudlo ba og sama sa pagtudlo sa King James Bible? Nagtuo ba og authorized version King James Bible kay kinira ba? Di ra ba gini mulabay ra ba kita ning kalibutan na? Basig magmahay ta. Magmahay ta pero wala na. Ulahin na ang tanan. Salamat kayo Sir Joel Lahoy-Lahoy. Ni Ma'am Rizal Opima o si Sir Jeffrey Opima na nukada sa Amerika. Salamat kayo. Ni Sir Randolph Pragadjo. Ingon niya, Amen. Salamat ni mo dia Sir Randolph Pragadjo. Ni Madam Esterlina Artaso Abi-Abi. Ni Pastor Israel Sula Alvaro. O sa paninguban, si Brad Jerome Bangkiao. Si Ma'am Catherine Josue Nebria. Si Sir Virgilio Tobio o si Madam Esther Datuon. Wala gi pa ka pobre ni bisa pag dili pa ni matug Amerika. Dato nang gyapon ani. Salamat kay nimo diha og si Jabar di ay nakalimot ko si Jabar. Salamat kayo og regards lang diha kang Jabar. Okay, akong amigo. Naa diha karon sa Bacolod. Salamat kayo kawan naman tayo igong panahon. Sanglit ang tanang butang ning kalibutan do na may kinutuban. Sama sa atong panangguban nga adunay panahon sa pagsugod og nini magutloa oras na usab nga kita manamilit. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan.